Ang tawag sa akong challenge nga makahubog. Asa di tama ng imong swerte? Or unsa kataas ang imong dosage? Kaysa kini nga challenge, kung di ka makakwarta, Trigo certified good shit, mahubog ka. Di na ka? Halang na kayo. Good shit na. Sige, tagain. Yo, what's up mga kapatid, no? For today's video, basig na baguhan mo. Ayaw ka bala ka kay magpa-challenge si Romanta. Natay ginangatawag nga challenge nga makahubog. Tatyong ko ni ma. So sa kini siya nga challenge, simple ra kayo. Naratay piso. Itos ko ini mo ni mamili ka hari og patay. Kung tama ilang mapilian, na sila chance nga mabunot sa atong premyo. Na ay 100, 50, 20 og 500. Pero with a twist. Kay kung mali ang ilang mapilian, muinom raman sila og tuba. Mao ginang ginatawag nga challenge nga makahubog. Pero pag tama man pod og sila maswertehan, pwede pa madoble. Kay kini nga challenge natay ginatawag nga double it or leave it. Pag leave it gani, kung unsa ra to ilang mabunutan, mao ra to ilang makuha nga kwarta. Pero pag double it, ang 100 pwede pa ni madoble. Pero nana po'y consequence. Kay kung mali na pud ang ilang mapilian, ang kwarta atong bawion og ang tuba ila na pong masulayan. Unya unsa pa man yung gipaabuti nato ni padugayan? Tara, mangita na ta. Alay na koy pa-challenge sa imuha, na simple ra kayo ni. Ready na ka ni ka challenge. Natay piso, itos ko ini mo ni mamili ka hari og patay. Sa manji ka na. Pero kung dili kay matama, imuhang napilian kung tahay patay nya imong napilian hari. Siyempre mo inom kag sa kabason tuba. Sige, Jay. Pasa man mo hari patay. Hari, kaya ako may nag-twist ko. Hari ka. Hari. Ako mo itsa, ikaw mo dakop, tapos ibutang ni mo diri sa mandiriya. Okay na, sige. 1, 2, 3, go. Dakpa. Yan na, ayaw sa ikuhan. Hari. Bukara. Lima. Good shit ra. Sige, tagaan na chance. Tagaan na chance. Isa. Tagaan na tong chance kay every person deserve a second chance man. Every person deserve a second chance man. 1, 2, 3. Sige. Hari. Asa? Hari ka na? Bukara. Wala sige ka. Ha? Oh, team na. Part 2. Sa'yo kay sa muda kami niya maswerte. Yan. Better luck next time na lang. Isa ka bason to ba? Saman? Sokol dili. Sokol. Ang pangutana. Ready na ba ka? Ready na. Sige. Kay kung mali ang ilang mapilian, muinom raman sila. Okay, 1, 2, 3, go. Dakpa. Butang. Ready na i-open? Unsa ka, hari? Hari? Open. Hari. Nakay chance nga. Mamili ka dira. Asa imong pilihan? Kana na? Dili lang kay kana imong 20, pwede pa dublihon. Anak kuan lang nimo og dublihin nimo na kay consequence. Kay kung mamali imong mapilian, ang katong 20 ako ang kwaon. Unsa man? Di sugal ang 20? Sugal ang 20. Boy, grabe isugayo ba tagsat. Okay, 1, 2, 3, go. Yan na, kalma lang. Okay, open. Kataging sa katubay. Inom. Kayo mo pag-ikuha na kay 20 magsabon. Inom. Kani nga challenge, mo ni ang challenge nga makahubog. Makahubog kung dili matama yung answer. Pero kung tama, siyempre na kayo makakwarta ka. Nya kani, ako mo itsa, ikaw mo dakop. Nya ibutang nimo diri ah. Ginawe, kana ingon ba ready na ko.
Hindi na! Ako, pero pangutanon sa tika, hari patay. Hari ka. Sige. 1, 2, 3, go takpas. 1, 2, 3, go. Hindi na! Hari. Hari ka, hari ha. Mamili ka. Mamili ka asan eh. Sige, biraha. Uy! 100! Ops! Ayaw! Dili lang ka ng kalipay ni mo. Pwede pa ni mo na dublihon. Kaya kanay mong 20, pwede pa dublihon. Mas isugal ni mo 100. Kung mahari, kung matama yung pilian, Sugal. pwede madubli. Pero og dili, akong bawion. Sugal. Isugal lang 100. Amin na, sugal. Man, di sugal lang 20. Sugal lang 20, boy. Asan man ka? Hari patay. Patay na ko. Patay na. Kaya ikadako pa. Gidak pa. Kalma lang. Hindi na! Ang 100, pwede ma 200 kung matama. Pero kung dili, bawian ako 100 ha. Okay, 1, 2, 3, open! Bye-bye! Wala nagkaroon. Ready na ka mo tayo ka nga challenge. So man, na-explain pa na ko si mo ha. Sige daw. Challenge nga makakwarta ka. Kung tama imong mapilian. Dali ra kayo ning challenge. Oh, lagi ka hayo ron sa naman kaway sa. Ay dili mata pa diri sa kuha. Ingo. Grabe ko ba amo na. Imo mamili ra ka hari og patay. Kung tama imong mapilian, simpre na kay chance nga mo bunot. Ang imong mabunutan 100, 20, 50 o 500 kung tama imong mapilian. Pero kung dili gani tama imong mapilian, automatic mo inom kag isa ka baso nga tuba. Ito man. Patyong ko ni mo. Dili ka inom tuba na. Ganahan ko ni nga challenger ni kay palaban man ni. Katong yang bana ka ganina kato naka 100. Sugal. Sugal na 100. Amin na. Pero nabalik lang kay nagmali man. 1, 2, 3 go. Op. Dakta, butan si mong kamot. Okay, 1, 2, 3 open. Pira na nagituba ba? Inom. Okay na. Good shit. Tuba isa ra ka baso. Grabe nga mga dali na kay itong nga challenge pero wag yun sila katama sa mga itong pabuton. Mangita gyapon ta. Tara. Sa panahon karon, lisod ka ayo mangita og kwarta. Apan, adunay app nga dili lang ka makakita kwarta, malingaw pa jud ka. Kini ang Masaya Game. I-click lang ang link nga naa sa comment section. Then download and install. After ana, mosulod ka sa Masaya Game. Mamili lang ka kung register or login. Pero kay bag-o pa man ka, magpa-register sa ka. Sa registration, ibutang lang ang imong cellphone number, password, verification code o referral ID. After ma-register, automatic na kay free 6 coins. Mapwede nimo idula sa Dragon Tiger, Color Game o guban pa. Example ni ana ang Color Game. Mamili ra kag color diha, perting sayo na ra. O kung daogan na ka, gusto ka mo cash out, just click the withdraw button. Ibutang lang diha imong GCash account, GCash number, OTP, then save. Tapos withdraw. Iuna na ra ka sayon. Kunya kung gusto pa ka modula pero nahotdan na kag coins, ay kabala ka. I-click lang ang plus sign. Din mamili ka din ha kung pila ang imong ibutang. Na ay 100, 200, 1,000 o guban pa. Ana lang kadali, di ba? Usa pa ang imong gipaabot. Download na ug dula na sa Masaya Game.